showbiz sa politika. Piniliay sa barangay, lokal ug nasyonal. Mga makakugang nga krimen, mao'y pipila ka mga nahitabo sa 2013. Ang katapusang sayong ni Gwen sa Sinulog, ang pagkandado sa buhatan sa gobernador hangtod nga kinigiablihan human sa iyang suspension. Ang pagkapildi sa mga karaang politiko, nag-special election sa Bohol human sa Linog, ang pag-turnover sa Kapitolyo sa bagong administrasyon. Ang pagpatay sa tigpamaba sa PDEA 7, mag-agaw nga pulis nagtinusilay, crime of passion, ug sa may palit og tsinelas nga namatay sa kulata. Krimen ug politika sa 2013. Kini ang Aksyon Bisaya Year-End Report Part 1. Nagduwa-duwa na karon si suspended Governor Gwen Garcia pagsayaw sa Sinulog karong Domingo samtang wa pay nakuha nga temporary restraining order gikan sa Court of Appeals. Human sa bahad ug hulga nga di na siya pabalikon pa sa Kapitolyo gawas sa pakauwawan sa entablado. Usa pa niya formal nga gianunsyo ang mga kinuha kagahapon sa udto nagpractice pa sud sa iyang buhatan si Garcia at tubangan sa iyang mga suod nga mga higala. Nahimong emosyonal sa suspended Governor Gwen Garcia, humandihangog sa pipila ka masubuan ng iyang performance sa Cebu City Sports Complex. Matigi Byron, bibiya si Governor Garcia alang sa pagtambong sa pipila ka makalihukan sa mga lungsod sa Southern Cebu. Gani, may padayag si Byron nga ana kang acting Governor Aldes Magpale kung unsay buhaton niya sa opisina sa gobernadora. The governor now is in Oslo. He is not here in capital. Not only good signal, na mag-check out sila na good ni. Sir, this is Sir Ed. This is acknowledged to be the office of the governor, the office of Governor Gwen. So right now, the order is for us to secure. So basically, nobody is per the order of the acting governor. You know, the order should have been given to us earlier. There was no okay, whatever the time is. There was no earlier notice. Whatever the time is, ang mabilin diri, you will basically be trespassing. And kung naay mawagtang, we will have some policemen here to make sure. Kung iyan ang ibang padlang, kailangan kayo malubag, anak, mga subuan. Gisunod dayon ang handshaking sa mga empleyado sud sa City Hall. Pipila ka minuto ang milabay, miabot ang mga sakop sa BOPK. Para lang din ako is fight fair and square. Kay, para na ako is mas dunay dako nga fulfillment ang usa ka kandidato kung nakadaog siya sa limpyo nga pamaagi. Karon nga nagkaduol na ang eleksyon, parehong nangangkon ug kadaugan ang nag-atbang nga kandidato pagkamayor sa siyudad sa Subo nga si incumbent Mayor Michael Rama ug Cebu City South District Congressman Tomas Osmeña. Apan kung matinuod man gyud ang ilang pangangkon, unsa kahay ilang buhaton sa unang 100 days nilang paglingkod isip Cebu City Mayor. Improve the economy of the urban poor. One, you need jobs, you need education, and education costs money, so you need money. But most of all, you need the ability to put the package together. The framework is RP to become pretty, coastal beautiful, downtown revitalized, uptown progressive. I don't think in terms of winning or losing. If you keep on running, you're going to lose someday, What's important is what's good for Cebu.
Mao kini ang mensahe ni Tomas Osmeña pagpamatuod nga wa na kini planong musang atog reklamo sa Commission on Elections tungod kay nadawat na niya iyang kapildihan kang Michael Rama. Apan aduna kini gibilin nga mensahe ngadto sa mga Cebuanon. Just to let them know that I'm not giving up on the people of Cebu. Sa Talisay City Mayor-elect Johnny J.D. Arilos Reyes proklamar usab kaghapon sa iyang pakikinabi sa News 5 kaganina si DVR Misaad nga ubo sa iyang bagong administrasyon dili na gyud makaipsot ang PNP Most Wanted nga si Jovan Fernandez. Bisad pa kung mag-uban pa sila sa amahan ni ining si Socrates Fernandez ang kasamtangang mayor sa Talisay nga bidaog sad karon isip konsehal. Message ang Idigol, ang ko lang inon siya nga kung tinuod imong gimahal ang Talisay, ang may promise nimo nga ako yung akong padayonon ang pagpalambo sa Talisay. Ako nga lang maminaw magjawaban. Kung ako na'y mayor, mulingkod nako, palihog lang ayaw yung buhat o mga butang nga makadaot sa Talisay kay maprisulog ako. Kung tinuotan na higugma sa ato ang anak, ato yun silang ipadisiplina. Aniya ang pipila ka mga proclamation scenes kagapon. Atong sugdan sa proclamation kagapon ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa. Now, ganinang butang. Mausab kini ang mga panghitabo sa Naga City atol sa ilang proclamation. We are going to give us the food card. We're in by demand. Song. Sa dakbayan sa Sugbo mao kini ang mga panghitabo diyang giproklamar si Mayor Michael Rama ug ang mga mananaog nga konsehal. Tapok ug nagsagit gawas sa munisipyo kini mga supporters ni kanhi Mayor Richie Wagas. Gusto sa mga supporters sa kanhi mayor nga ipaagi sa manual counting ang pag-ihap sa mga boto human nila masayri nga dunay mga dipiktusong PF card sa PICOS machine. Gani namugos ang mga grupo nga musulod sa munisipyo aron makit-an ug mabantayan ang gipahigayong canvassing. Apan wala sila gitugutan sa kapulisan. All that supported me in the 3rd district. This has been the most difficult political battle that I had to face. You know what I was up against. But by the grace of God, we prevailed. And above everyone else, I thank the Lord God Almighty. Miabot pasado alas 9 kaganihang buntag sa iyang buhatan ang smiling nga Gobernador Gwen Garcia. Nakigtagbo siya sa mga department head sa Kapitolyo. I have to go to my office yet, and then I have to check pa who are the new staff, and then who are those transferred, and who are those on leave, because according to the governor, all official leaves are being recalled, so I have to check pa. Actually, that's the question now. Ako nahibaw-an, approve naman to ang ilang leave niya, katungod man na sa kuan. Case to case tingali, establish yun niya. Morning. Usa ka closed door meeting ang gihimo nilang Garcia ug Davide ug gipakita ni Garcia ang mga importanteng lawak sa governor's office ug sa executive building. Katapusan nilang gisud ang mas dako nga conference room diin nagpaabot ang mga department head sa Kapitolyo ug uban pang mga representante. To our incoming governor, Governor-elect Hilario Benitez Jr. Kita po, nalita po, di kami administration, kita po kita hatagan ng kita to saktong solusyon ato mga pension nato. Salamat kayo ninyo. Salamat ninyo. Panikamutan na smooth ang transition, smooth ang turnover. I had no proper turnover, even though I had succeeded my own father, then Governor Pablo Garcia. And I know how difficult it is. Gawa sa memorandum circular nga gikan sa DILG nga nagmando sa mga outgoing public officials
nga mopaygayon og formal nga pag-turnover, kini mo'y usasab sa mga rason ni outgoing Governor Gwen Garcia nganong iyang gituman ang maong lagda. This is a dream come true for us na ang tanan sa utak ng mga LGUs sa Cebu, Pilipinas maghimo og ingon ini mo na siya ang pinakaunod sa atong memorandum circular sa DILG sa Zone Office. Thank you to Governor Garcia. Sa tanan na kong pinalangga at pinahal ng mga Cebuanon. Daghang salamat sa talagsaon nga kahigayunan nga inyong gihatag kanako.